Hinog na lagi na, pre. Ay, natagak man, pre. Nang, kana nato ning durian natong ipalit. Hinog na ba dahil na? Humot na kayo. Hinog na lagi kayo ni. Ablihin na. Oh, wow. Oo, hinog na kayo. Lao, hinog na gid ay. Bitaw, hinog na kayo. Wow. Kamot. Dami anak mo eh. Pamiaan nyo eh. Kami sa ka. Kami. Kalami anin ito eh. Uy, pre! Pre, lami na yung ikaw niya ba? Sama na? Ay, hilaw din ni bay. Ako sa hipusan ito. Yuli. Marang lagi pre, pero hilaw pa man. Ako sa nang agad balik. Umat man! Nakita, makita mo nagungit-hungit? Hilaw lagi, di makakasabot. Hilaw lagi, pre! Hilaw lagi na, pre! Hilaw lagi pre. Gahit pa kayo. Sige, hilaw man ka na. Mo, dito na po ko sa akong lakwan. Okay, pre? Hilakaw na lab. Oh, to ana dito pa ingon. Ayun na to nito sa taon. Anong gitagwa mo to nimo? Awat, klaro tong taon na to. Di pa tabang na ko to sa una. Huwag mo tabang. Ay, tapos kayo. Ginagawa mo. Dami sige, pre. Hey, mo na hilaw, re. Hilaw lagi kayo. Asa mo kanyan pre? Yan. Nasa mo ka. Yan, dalan. Ang yan, maranga, pre. Daghan sa bukid na ko, ano, pre? Daghan na kagkuhan. Kaya ko, makahinok to. Buta na ni maranga. Ay, hinog na jud kayo, ni ba? Tayo naman si pare. Sama ko mo agyan niya. Hindi siya kakita. Uy pre, Ay, pare! gusto mo nang gidala ni mo pre? Marang lagi, pre, pero ilaw pa man eh. Tanuganan pa. Nanimaho na lagi hinog pre. King naghilaw palagi ni pre. Di ba kakasabo? Hilaw palagi. Be, tanaw din nato be. Hilaw palagi, pre. Tanaw din nato no. Hilaw palagi ni pre. Kakasabot. Be, tanaw nato be. Hilaw palagi, pre. Sus, humot na mga kayo. Hinog na lagi na pre. Ay, natagak man pre. Ay, pre. Hinog na ni pre. Mga unta di sa sulod, pre. Aw, naaraw man na pre. Tanong to. Lagi, pre. Hinog na bitaw kayo ni pre. Para yun isimuha, pre. Ay, salamat kay pre. Good morning. Okay, shout out na ako no si Hanilo sa Bugo from Tag-Ugpo ug kang Anamiri Samurai. So daghang kay salamat sa inyong pagtan-aw sa among mga video og sa mga gusto pa magpa-shout out, comment lang below og ayaw ninyo kalimti nga i-like, i-share ang among video. Daghang salamat.